Inahan sa Diyos na anak, magtimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na naakanimo, bulangan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulangan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, higap po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magtimaya ka Maria, Esposa sa Diyos, Espiritu Santo. Magtimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na naakanimo, bulangan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulangan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, higap po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang una nga misteryo sa kasakit, mong pag-ampon ni Jesus dito sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, magtuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon ra pasaylo kami sa kasalanan